Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot sa gitagbuan sa kalagog sa espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Paningkamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa atubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. The Bible says, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but have eternal life." Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. For God did not send His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. He who believes in Him is not condemned, but he who does not believe in is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw, the next few moments are devoted to silent prayer. Ana kay kapilian nga privacy of your priesthood kung ikaw sa kamagtotoo, the option of rebound kung gikinahanglan man, aron sa pagsiguro nga ikaw mapunan sa Espiritu Santo alang sa pagsabot o pag-metabolize sa pulong sa Dios. Anao sabi ka oportunidad of blotting everything else out except concentration on the teaching of the Word of God. Ug alang kanimo higala nga wala pay kaluwasan, gidapit ka sa paggamit sa imong kaugalingong kabubuton, free will, sa paghimo og desisyon. The most important decision that one can make throughout this entire life, ang desisyon sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Therefore, sa hilom, mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Magampot, Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa makausapa sa imong pagdaka namo, nining dapita sa pagpadayon namo sa among pagtuon sa imong balaang pulong. Kini lamang ang labing mainungdanong kalihukan sa tibuok adlaw. Kami makigambitay man sa imong kamatuoran kung pinagi sa paggahom ka namo sa Espiritu Santo, kami imong matuluan aron kami magkat-on pa og dugang kamatuoran gikan sa imong mga pulong. Salamat nining Bible study through the YouTube o sa Vic Balbino Evangelistic Ministry. Dasig ang atong mga kaigsuonan usab nga magabukas sila sa ilang pangunahunan. Amo kinigiampo o Dios nga sila malamdagan usab. O nagaampo ako ingon nga imong galamiton sa pagtandog sa mga kinabuhi sa uban. Nagaampo ako Dios nga imo kong tabangan nga dili unta ko di na ko pagkadakan kuno sa gihuptan kong titulo kun dili nga kung kinabuhi magapakita sa imong grasya ngadto sa uban. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga
higala ug mga kaigsuonan diha ni Kristo. Salamat sa inyong paghiuban usab og atong pasalamatan ang Dios sa iyang paghatag og extension sa atong kinabuhi. Hangtod ning higayuna iya pa kitang ipabuhi gumikan kay ang iyang plano sa atong kinabuhi wa pa man kumpleto pamuhuman busa mahinungdan nga kita gipabuhi pa niya kini lamang tungod sa iyang gugma, kaluoy, kortesiya o grasya. We do not deserve it, we do not earn it, we do not work for it. Busa atong pahimuslan kining maong grasya nga gihatag sa Dios alang kanato nga iyang mga anak. So, okay, niya kita magadupot sa atong tun-anan nga giuluhan og gaining the dynamic spiritual life of believers. Okay? Gaining the dynamic power of the spiritual life. Mao kini ang atong uluhan. Okay. Kay kita mga anak naman sa Dios, gumikan sa atong pagtuo lamang kang Kristo lamang, kita nahidugtong na, nahiusa na diha sa Dios, pinagi sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo. Kita gisiliuhan na sa Espiritu Santo. Kita namatarong na sa tubangan sa Dios, kay gisuluban na kita siyang pagkamatarong. Kita nahimo ng mga sakop sa harianong panimalay sa Dios. Ang atungan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Life, Book of Eternal Life, di na ka na mapapasangtod. O kadto mo lang ito'y pipila ka mga kaayuhan nga itong nadawat, human nato himo ang labing mahinungdanong desisyon sa pagdawat kang Ginoong Jesucristo. Okay? So, aniya kita, nagadupot gihapon ini atong tunanan og timanan nato og di na gyud nato angay na ikalimtan nga there are steps to make our Bible study worthwhile nga magmapuslanon. Una niini sa atong pagbaton og pagkamapausanon. We have to put ourselves under God's authority. He is the supreme authority, pinagi siyang pulong. And then we have to have an open mind. Gikinahanglan natong pagbaton sa usa ka bukas nga pangunahuna. Kaya ang Espiritu Santo dili makatudlo kanato kung sirado ang atong pangunahuna. So, usa ka na ang gawas pa niini, tutuki ang mensahe dili ang mensahero. Just concentrate on the message, not on the messenger. Unya, ibilin katong mga hunahunang tawhanon, kalibutanon, ibilin dito sa gawas. Apil na nga itong mga problemas kinabuhi, mga suliran, mga gumunhap, mga pagsuway, uban pa. Kaya kung atong sundon kining maong mga lakang, these steps, God the Holy Spirit will take control of our mind. Okay? Ang timanan nato nga ang Dios is no respecter of age, person, profession, or status in life. And ang iyang pulong will never go back to Him void. Busa karon, let us concentrate ning atong pagahisgutan nga kita nagatutok ning mga pipila ka mga punto ingon nga mga Kristohanon, mga punto bahin sa angkon ni anang dynamic power of the spiritual life. Dynamic. O busa, mao kini ang mga punto nga itong hisgutan. Now, nahibaw naman ta nga, kitang mga magtutuo dinhi sa panahon sa simbahan, the church age. Okay? Kini atong gipangtun-an nga mga pagtulunan gikan sa Biblia, gitawag kini og mystery doctrine. Mystery, tinago nga mga pagtulunan.
ngano man gitawag magtinago, nganong mystery man. Kining pulong nga mystery in English kanang po nga, kung ato ibalik kini sa original nga Grigong pulong is mysterion. Mysterion, M-U-S-T-E-R-I-O-N, mysterion. Kini mysterion, inon ta mura o kanang murag slogan kini sa mga kanang kaamgid kini sa mga fraternity o sorority karong panahon na nga naaman sila mga ingnanta nanay sila mga slogan nga sila ray makasabot, okay, mga code sa ilang grupo, okay. Ngatong panahon na mga grupo nga exclusive sila, hindi nila sabwag na sa gawas kay di man kasabot tong tagagawas, okay. So na sila mga code, na sila mga sinyal diha, mga signal sa ilang hugpong, ilang grupo. Now kining mysterion nagahulagway kini niini, hidden ang ilang mga pagtulunan, ilang mga unsa na ila bang may tungod sa ilang kapunungan, okay, nga sila ray makasabot. Mao pud ni gitandi kining atong gitun-an karon dinhi sa panahon sa simbahan, the church age, na wala sa we recall nga kining atong panahon simbahan nagsugod man niya atong Pentecostes, pagkunsan sa Espiritu Santo, okay. Mao na nga mo to'y pagkatao gyud sa panahon sa simbahan, the church age, nga diin kita nahisakop. Kaya tanan nga mga tao ngumudawat sa kaluwasan, pinagis pagtuo lamang kang Kristo lamang, masud siya niining maong simbahan. Okay, dili simbahan nga kanang building, dili, wa na maghisgot. Ang simbahan, ang buot pasabot yun na, that is a transliteration di kas original nga ecclesia. Kining ecclesia, kung imong hubaros in English, the called out ones. Called out. Gipaglain ba? Paggawas. Called out ones. Kanibang mga hugpong ecclesia. So, mao ni buto sa ecclesia. Ang tanang sakop sa simbahan, church age, okay? Ayaw pag huna-huna og mga building kung maghisgot ang simbahan. Ang labing tinuod, ikaw nga magtutuo ni Ginoong Kristo, simbahan ka. Sabtagi na, simbahan kita. Tagsa ka na itong mga Kristohanon, mga magtutuo kang Ginoong Kristo, kita ang simbahan. Okay? So kay kantong pagkatao na sa kanang simbahan, the church age, ang mga pagtulunan nga nasud diha sa maong panahon sa simbahan, mao na mysterion, hidden, tinago, okay. Mao ni kini atong gitun-an karon, ni mga doktrina nga atong ipangtun-an, mao ni gitawag og unsa kanang mystery doctrine. Mystery kay ang tagagawas nga dili mga magtutuo, para nila, well, of course there is even a verse that says para sa mga di magtutuo, makadungog sila niini, ang ilang reaksyon nila binuang man na. Alang kanila mga binuang ning atong gipanghisgutan, kasabot ka kay di man sila kasabot, di man nila masabtan unless na naay exception, unless sila nagpangita Diyos kamatuoran. Kaya sa panahon nga makita sa Diyos ang ilang huna-huna, ilang motibo nga nangita di sila tinuoray sa kamatuoran, it becomes God's responsibility to send
to that person searching for the truth. Responsibilidad nga na searching, mupadagit siya any means sa unsang paagi, pinagi tingali sa mga ebanghelista nga ipadadihan ng lugar sa ilakintang dapit or makapunit tingali ka ng tawhana o tract, T-R-A-C-T, ano bang pamphlet, may tungod sa kaluwasan. Inigbasa niya ng tawhana nga, nangita yun sa kamaturan, basa niya, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Kana mo to stimulus nga gihatag sa Dios. Tubag, in fact, tubag to sa Dios. Sa iyang pangandoy, iyang pangandoy, his desire to know the truth. Jeremiah 29:13 sa gisulti diya sa in English. You will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Nana, kung tinuray yu ka mangitas kamaturan, padad-an yu ka. Katungdanan yun sa Diyos nga mo pada siya tubag sa imong pangandoy. Nagkasabot ka? So mo na, karon atong ibalik, gini nga atong paghisgot, nga kini atong ipangtunan, mga tinago, mystery doctrine. O makita na nimo ang diferensya kaniadtong wa pagkamaluwas, kadtong wa pa kay kamatuoran, wa pa kay lamag sa plano sa Dios, kay kinsa kadtong imong pagkinabuhi kaniadto ang imong amo si Satanas raman ang nagdumala ning kalibutan na. We have been slaves niya sa wa patamaluwas. No na nga kita karon gipaglain naman, we are the called ones, ecclesia. Kita na karon ang beneficiaries ni ining mga tinago nga mga pagtulunan, tinago nga mga doktrina natong ipangtunan. Busa ang imo karong kinabuhi has meaning, purpose, and with definition. Sabta gina. Nanay kaulugan ang imong kinabuhi, human ka mo dawat sa kaluwasan. You will never be the same again. In my case, niadtong higayon nga nakadungog ko sa may balita sa kaluwasan, of course, before that, nagsige naman ko pangita yun sa kamatuoran. Di mangyog kong kanang matagbaw kung dili matubag kini ako mga pangutana, kanang luyo sa akong paunahuna nga ano man na unya gusto kong patinawan o palalamdagan wa mangyoy maka satisfy, you see. So hangtod nga diha nagyoy gipada sa Dios, pinagi sa usa ka evangelical rally, okay, dito akong gidawat ang kaluwasan. That was my turning point sa akong kinabuhi. Kung di ko kalimtan kanang tuig when I made the most important decision in my life, 1979. Dito ako nahimong na tao pag-usap. I was born again. So mo na, bisag kinsang tao nga nagpangitas kamatuoran, tubagon yun na sa Dios. Na ni mo sanong mapukasi ang tubag. You see? Mo na po na ang daog. So, panalitan, nangandoy ka sa kamatuoran, padadaan kag tubag sa Dios. Kadtong tubag sa Dios, imong kinahanglan, imong kinahanglan na kay response, kay stimulus naman to, na kay response. Apan kung ang imong response negatibo, sa kada mo gumtuon niya. See, that is different. Mo na ang daog karon. Whether you are positive by accepting salvation,
or negative by rejecting salvation. Naibaw na po ka sa resulta. Okay? So I hope na sabtan mo ka na nga itong pagpatinaw nimo nga karon nga magtutuo ka na, nagtao ka na pag-usab, gisilyuhan ka sa Espiritu Santo, gimatarong ka na sa tupangan sa Dios, nahimo ka ng sakop sa riyanong panimalay sa Dios, imungan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Eternal Life, okay? O uban pang mga benefits, the 39 irrevocable absolutes nga gihatag diha nimo. Atong higayon nga mihimo kas the most important decision in your life. So karon magtutuo ka na. Igsuon na kita sa pagtuo. Ingon nga magtutuo kang Ginoong Jesucristo. Okay? So atong tuputan gihapon kini itong pagtulunan, gaining the dynamic power of the spiritual life. Now, karon kay mga magtutuo naman kita, magtuo na kita sa pulong sa Dios agi o unsa sunod sa kabubuton sa Dios. Kay wa naman kay unsa laing kapaingnan nga unsa mutubo kay usar mang paagi agi latid o gipahilunan sa Dios nga ikaw makatubo diha sa mugalag. 2 Peter 3:18 ayon na nakalimti. Isil-sil na yun na. 2 Peter 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Patubuon. Pinagi sa unsa. Pagtuon sa pulong sa Diyos. Kini nga itong gihimo. Adlaw-adlaw naman eh. See? Unya, adlaw-adlaw, balik-balik, aron gyud masil-sil sa atong alimpatakan, sa atong inner sanctum of our soul. Ang mga pulong sa Diyos mahimrag yung bahin sa atong kinabuhi. Kaya mo raman kini atong mabawon inigbiya na ito rin kalibutan. Kasabot ka? Okay. So, kini atong panahon sa simbahan, balik ta. Kini atong panahon sa simbahan, the church age, na ay kahumanan. Naibaw naman tanya na sa atong previous lessons. Kamong mga bag-o pa, paminaw mo, maayo. Kini nga atong panahon sa simbahan, na ay kahumanan, there is an end, o kanang pagkahuman, ini atong panahon sa simbahan, ini kumplito na sa lawas ni Ginoong Jesucristo nga karon gipurma pa ining kalibutan na. Okay? Gipurma pa. Anya to yung sugod nitong panahon sa church age, gipurma na kining maong mystical body of Christ. Okay? Gitandi kining lawas ni Ginoong Jesucristo sa lawas sa ordinaryong tao. Okay? Na naay naay ba, naay mga kamot, mga tiil. Mo kini ato lang gitandi, okay? Just an analogy nga kining simbahan gipurma pa. O matag tao nga modawat ni Ginoong Jesucristo, mura o usa siya sa bahin ni namong lawas. Tingali ikaw sa ka brick o inunta ka ng kanabang halublock, butang ta. Tingali ikaw halublock ni butang niya sumpay ba yan ang maong lawas. O tingali ikaw mo kanang tiil baron unsa na diya. Analogy lang na, kaamgid lang na. Now sa panahon nga kining maong lawas ni Kristo mapurma ni Diyos kumplito, when it is completed, moabot ang kaumanan ni ining panahon sa simbahan o kanang maong event, that particular moment nga mahumaning maong simbahan na lawas ni Kristo, mo na gitawag na to og rapture. Tingali ka mong bago mo pa pagkadungog ninyo o tingali nakadungog na mo pan moagi mo kasabot nun sa ning rapture.
labi na rin panahon na, dagan na maghisgot, yan na, pag uban nga, muhimong mga prediction, wala, dili na tinuod nga mo predict, nobody can predict. Why? Nasayod, kanus ana mo abot, only God knows. Di gani ang mga anghel, okay? Only God knows. Siya ra yun ang nasayod, kanus ana may tabo. And in fact, ang rapture o pagsakgaw sa Bisaya is undated. Undated, why pizza? Why particular date na may tabo? So kung makadungog kag na mga nagsige dihag kanang tagna-tagna, ayaw tuon yan na. Kaya wa na masibo sa pulong sa Dios. Okay? Nobody knows. Nobody knows. It will come like a thief in the night. Mura og kawatan sa gabi. Mao na nga kitang mga anak sa Dios, kitang mga sakop nining church age, gimanduan kita sa Dios sa iyang pulong nga magandam ta. Nga dili unta ta magpakaburong, pagkasabot nga do not be ignorant. Mo nang atong tun-an ang pulong sa Dios, mo ning karon ato ning hinay-hinayan sa paghisgot mahiniining gitawag og rapture. Are you ready? Atong tukion ning gamay. Unas tanan, ablihing imong Biblia diha sa 1 Tesalonica kapitulo 4 versikulo 13 hangtod 18. 1 Thessalonians chapter 4 verses 13 to 18. Okay? Paspasta pag-abli. So kung na ka diha, paminaw, buksi ang imong salabutan. Now, first of all, ako kang balikon pagpahimangno nga sa di pa kita musugod sa pagtuki ni ining pagtulun-ana nga kung you don't have an open mind, wag yung kay bukas nga pangunawa towards this particular study, di yung kang kasabot, you won't be able to understand ini. Sanglit ang Dios nga Espiritu Santo, God the Holy Spirit, nga mao ang magtutudlo sa kamaturan. In fact, the only teacher of truth, the divine mentor, siya na gina magtutudlo sa kamaturan. Cannot move. Dili siya makalihok sa iyang function as such. Sanglit, gipungan man nimo siya sa pagbuhat sa ingon to teach you the truth of this very subject. So, hence, ang imong gikinahanglan or what God the Holy Spirit needs you to do, mao kini na ikaw magbaton og bukas nga pangunahon. Okay? Bukas nga attitude ngadto sa iyang itudlo bahin sa atong tunanan. Okay? Well, magtutuo ka man o di, still, you need to have that required attitude. Mo na gikinahanglan. Open mind, so the Holy Spirit can function sa pagpasabot kanimo sa atong pagtun-an, o you're gonna be able to learn the truth of God's Word. Okay? So, atong basahon in 1 Thessalonians chapter 4 verses 13 to 18. First, verse 13. But, are you ready? Okay. But I would not have you to be ignorant, brethren, concerning them which are asleep, that ye sorrow not, even as others which have no hope. Verse 14. For if we believe that Jesus died and rose again, even so them also which sleep in Jesus will God bring with him. Verse 15. For this we say unto you by the word of the Lord, that we which are alive and remain unto the coming of the Lord shall not prevent them which are asleep.
Verse 16, for the Lord himself shall descend from heaven with a shout, and the voice of the archangel, and with the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first. Verse 17, then we, which are alive and remain, shall be caught up together with them in the clouds, to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord. Verse 18, wherefore comfort one another with these words. Okay? Now, kining mga bersikulo ha, nga ato lang ibasa a while ago, we just read, suwat kini ni Apostol Pablo ngadto sa mga magtutuo sa Tesalonica. Okay? Ug ang usas tuyo og nakaaghat yung Pablo sa pagsuwat niya niini ngadto sa mga believers ng taga Tesalonica, mao ang pagpatinaw kanila bahin sa gikabalakan o gidudahan pa nila o ingnon ta questions that they have in life that hung in their mind, like unsa may tabo sa ilang mga kalag, unsa may tabo sa ilang mga kalag, unya apil niya ng pangutanaha, unsa may tabuon niya sa ilang lawas human sila mubiya ni kinabuhia, meaning after they die. Now, hinigod sila mga magtutuo ha, nitong panahon na wa pa man sila igong kahibaw o full revelation in the Old Testament kung itandi nato dinis bagong tugon, New Testament. Mainungdan nga kining maong subject o pagtulunan na nakalibog pa nila. Nalibog sila. Now, kini si Pablo had been teaching these believers in Thessalonica about the fact nga si Ginoong Jesucristo mubalik din sa yuta. In fact, he taught them that Christ's return may tabo kini sa ilang panahon in their lifetime. Now, kung mubalik ta sa kapitulo 1 pananglitan diya sa versikulo 10, gihuman ang maong kapitulo sa pag-ingon og and to wait for his Son from heaven, whom he raised from the dead, even Jesus, which delivered us from the wrath to come. And that they, kining mga magtutuha, had turned to God from idols to serve the living God and live for God. Okay? Now, kini si Pablo, nagtudlo nila may tungod sa pagbalik ni Ginoong Jesucristo as if nga may tambo kini in their lifetime o nagahuwat kini sila sa maong hitabo. O diha sa kapitulo 2, you also have reference sa pagbalik ni Kristo. Versikulo 19, ito tas versikulo 19. For what is our hope or joy or crown of rejoicing? Are not even ye in the presence of our Lord Jesus Christ at His coming? Now, ana ay mga references usab bahin sa iyang pagbalik sama sa atong mabasa diha sa versikulo 1, kapitulo 5 nga nagaingon kini. But of the times and the seasons, brethren, ye have no need that I write unto you. Verse 2, for yourselves know perfectly that the day of the Lord so cometh as a thief in the night. Nandun ka sa akong gingon few minutes ago, na kining rapture will come as a thief in the night. Verse 3, for when they shall say peace and safety, then sudden destruction cometh upon them, as travail upon a woman with child, and they shall not escape. Verse 4,
But ye, brethren, are not in darkness, that that day should overtake you as a thief. Verse 5, ye are all the children of light and the children of the day. We are not of the night, nor of darkness. Yes, nagapaabot kini sila pagbalik ni Jesucristo. And they also expected the judgment of God in the event sa hitabo nga gitawag og the day of the Lord. Okay? Mao na kana ang judgment of God. A very familiar kaayo nga panultihan dito sa daang pingisahan. Apan nagakinabuhi kini sila uban sa ilang pagdahom nga kini mahitabo during their lifetime. Well, kung actually, wa man gyud gipahimutang, nothing is said by Paul in either sa iyang sulat o epistola bahin ini, either dinhi or didto sa 1 Corinthians 15, that could lead them sa pagtuo nga it could possibly happen. Posibleng mahitabo sa ilang panahon in their lifetime. So, there is then ingon tao posibleng mahitabo gyud an imminent event ang pagbalik ni Ginoong Jesucristo in some way in their lifetime. Mao kana ang ipatinaw diha sa passage nga atong gibasa di padugay. O ang pangutana nila bahin ni ining isgutan nga hitabo this particular event nga diin panguhaon kitang tanan nga mga magtotoo mga Kristohanon and we're going to be with Him. Ang pangutana nga nagapatigbabaw dito sa ilang mga nauna mao kini nga sa higayon nga moabot ka na unsa man kunoy mahitabo sa mga magtotoo nga mamatay sa di pa si Kristo mo balik. What's going to happen to believers who die before Christ returns? Well, ang pangutana is essentially posed diha sa versikulo 13. But I would not have you to be ignorant, brethren, concerning them which are asleep, that ye sorrow not, even as others which have no hope. Kalabihan yun ang ilang pagkabalaka nga kung kini mga magtutuo mamatay sa di pa si Kristo mubalik, sila nagadahom, they were thinking that they would miss sa pag-abot sa Ginoo. And they were burdened, or if not, grieved by the thought na naon niya sila yung mga kaila nga mahal silang kinabuhi, would miss, makasipyat kini sila dining maong dakong hitabo. Parang litan. Mga paglutos, persecution, o uman pang mga hinungdan sa ilang kamatayon. Kumon ini tingali sa ilang panahon ang persecution. Diha sa versikulo 3, si Pablo nagahisgot kini siya bahin sa di nila pagkabalaka, that no man should be moved by these afflictions, for yourselves know that we are appointed thereunto. Verse 4, for verily, when we were with you, we told you before that we should suffer tribulation, even as it came to pass, and ye know. Well, di nilang una kita kutob at ipadayon ni Ugma. Ayaw si Piyata ang sumpay nini. So, atong pasalamatan ng Diyos sa iyong paglandag na ito nini. So, timanan na ito nga. The next number of God's eschatological or doctrinal nga timetable niya mao ang rapture, pagsagdaw. Mao nang atong tunan pagdugang ini agi sumpay niya. So gidapit ka sa pagpagiguban gyapon ning atong Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Magampot ta. Ama na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong paglamdag kanamo nining adlaw.
bahin ining pagtulunan bahin sa rapture o pagsakaw. Salamat o Dios, ipadayon o Dios ang imong paglamdag kanamon nining bahina. Salamat niining grasya nga among gipahimoslan. Bani kami sa mong pagbugbuwag, dala kami pagbalik ugma, ning dapita ron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.